na sa inyong inday jo nga walay lingaw ang atong buhaton karon mga pangga gikan sa gwapa ngadto sa bati tutok lang mga pangga. Magsugod na ta, mag-anam-anam tag panangtang sa atoang pilok kay aron batio na to ang atong naw. So tan-awa lang mga pangga, manangtang na ta sa atoang pilok kay aron makita nato ang atoang dagway. Aton magbutang ta og tube stick para aron ingnon nga naa siya sakit bitaw sa panit. sakit sa panit ana nga kana bitong magkuan magpalak-palak ang panit no nana ilay ato ang butangan, so ato lang siyang abuton atong kilay. Abuton na nato itong kilay aron ingnon silusa ba. Hindi atong kagalingan. Sa na ni mga pangga, ang inyong inday jo nga gikan sa gwapa ngadto sa bati ang iyahang makeup tutorial. So thank you for watching mga pangga. Don't forget to subscribe.